verse 1 to 18 niya. Kasama pa ngayon ang paglihok sa Ginoo. Join in prayer. Father, salamat kay ng itong amahan for your great mercy and love. Salamat kay Ginoo na niya kami nagatipon ni amahan together with our sisters, Lord, in you, O Father God, from Singapore. Salamat kay Ginoo sa maayong nga panahon. Salamat, O Lord, sa among usok. Libaw sa tanang salamat sa imong pulong na continue to guide us, O Lord, your words. Continue, O Lord, na remind us how to live a righteous life. Kung amahan, nangayo kami, nga imo kaming dihugan, tabangin kami, nga makasabot kami nga epekto. Ang resulta sa among pakikiusa na nimo dapat makita sa among kinabuhi. Pinagi ng mga teksto nga among pagkabasahon karon. And just help us, O Lord, to not only understand, but to continue to live, O Lord, the results, the benefits, O God, of knowing you, Jesus Christ, our Lord and Savior. And Father, we entrust all these things to you. In Jesus' name, Amen. So, ang atong title, the results of having the right kind of fear towards God. Verse 1 to 18. Daygon ko gayon ang Ginoo, daygon ko siya sa iyang pagkabalaan sa tibuok kong kinabuhi. Daygon ko gayon ang Ginoo, ug dili ko gayon kalimtan ang iyang kaayo. Gipasaylo niya ang tanan kong sala, ug giayon niya ang tanan kong balakian. Giluwas niya ako gikan sa kamatayon, ug gipanalangina niya ako sa iyang hugma ug kaluoy. Gitagbaw niya ako sa maayong mga butang, samtang ako nagkinabuhi, aron nga magpabilin akong batan-on ug kusgan sama sa mga agila. Nagahukom ang Ginoo dapig sa tanang dinawdaog, gihatagan niya sila og hustisya. Gipadayag niya ang iyang pamaagi kang Moises ug gipakita niya sa katawhan sa Israel ang iyang gamhanang mga buhat. May kahangawa siya o maluluyon, may gumaon siya o dili daling masuko. Wala niya kita isipa nga iyang mga kaaway o dili siya mudumot, o dili bulungtad ang iyang kasuko. Wala niya kita balusi o siluti sa angay nga silot sa atong mga sala. Maingon nga dili masukod ang gilayon sa langit o sa yuta, dili sa masukod ang kadako sa iyang pakigumumba adto sa mga nagtakot kaniya. Ipahilayo niya ang atong mga sala gikan kanato, sama sa gilayon sa sidlakan gikan sa kasadpan. Maingon nga usa ka amahan maluoy sa iyang mga anak, maloy usab ang Ginoo sa mga nagtakot kaniya. Ay nasayon siya kung giunsa niya kita paghimo, ginamduman niya naghimo kita gikan sa ako. Ang kinabuhi nato mga tao sama sa sagpot, mutubo ug mulambo sama sa bulak sa uma. Unya muhuyop ang hangin ug mahanaw kini. Apan walay katapusan ng guma sa Ginoo sa mga nagatakod kaniya, sa mga nagatuman sa iyang kasagutan, ug sa mga nagpahinumdum sa pagtuman sa iyang mga sugo. Ug ang iyang kaayo ug padayon hangtod sa ilang mga kaliwat. Mao kanyang pulong sa Ginoo. So unsa man ang result, unsa man ang benefits sa atong fear towards God? Abi na ko kumana natala Sunday about the series of fear of God. Pero ang Ginoo wants us to understand na dunay resulta. Every time nga mo-obey ka sa Ginoo, dunay resulta. Nindot nga mga resulta na kita sa mismo ang makabenepisyo o maayo. So what are the benefits? Alihog ka. One is, ang benefit o ang resulta is, ang imong kalag, mo pray sa Ginoo. Ikaduha, you are the person na tiidyod ka makalimot sa mga gibuhat sa Ginoo kanimo. Ikatulo, ikaw ang tao nga magpadayon sa inyong kasabutan sa Dios o magtuman sa iyang mga pamaagi. Now, ang question karon, where does this result come from? Asa man ni nakaangkla, nakaangkord? Unsa may basis of such result? One is, ang basis nato is gikan ni sa Ginoo, gidawat sa tao, na kinuray na hinulsol sa iyang mga sala. So repentance and accepting Jesus Christ is the basis of all things. Okay? Now, resulta ni sa imong spiritual birth. Kaya ang tao nga nag-repent, kung ito ni Jesus Christ, sa tanan niya gibuhat sa cross, ma-born again. So the moment
ma-born again ka, ang Holy Spirit would dwell, mupuyo diha nimo. Okay? Ayon ni kalimtin mo. Ayon ni kalimtin ninyo. Mupuyo ang balahang espiritu. Unsa man nga nang mupuyo man siya, kay siya ang maglihok sa imong mga kinabuhi. Siya ang muhimo sa mga kausaban. Siya ang magpahinumdum nimo, this is wrong, this is right. Siya ang mo help nimo nga di ka mo sokong o dili ka mo padayon sa sala, sa tentasyon. Mo bitaw na ang Kristohanong kinabuhi is pagsubmitar lang yun, pagsubmit lang yun sa imong kagalingon every day. Especially kung mag-struggle ka, isubmit lang ang imong kinabuhi sa Ginoo. Ina na, Lord, ikaw na di bahala na ko kay di ko kahimo niya. I cannot control myself sa mga butang ng kalibutan. Pero naamang ka na ko, husgan man ka, gamahanan man ka, buhata ang tanan. So, mauna nga, kung naa ang Holy Spirit, ang resulta na ana is ikaw ang taong mapasa maton. Anong maton? Because nagsigitag dawat o mga grasya gikan kaniya. And grace is free. So that's why sa labay ang mga katuigan, after 1 month niresita sa Ginoo, after a year niresita sa Ginoo, after many years niresita sa Ginoo, di ta makalimot sa iyang gibuhat. Dili ta mo kanang mutalikod dayon sa gibuhat sa Ginoo, magalimtan kinsa siya. No, we are a people nga grateful, mapasa maton. Nitan-aw og utang kabubuton. Kay ang tanan nga atong nadawat, bisag wala pa ta ng Christian, gikan gayon sa Ginoo. So, ang tao usab nga nagsigig tugyan sa iyang kagalingon diha sa Ginoo, di lang kung nagisod siya, kundi everyday sa buwa siya nagisod. Is a person nga magpadayon sa pagkupot sa ilang kasabutan sa Ginoo o magpadayon sa iyang mga pamaagi. Mao na nga, di ko mutuo sa tao nga magpabilin sa sala. Di ko mutuo nga usa ka tawo ningon born again ko nagpabilin sa sala. Ma-change jud ka, mo-evolve man ta. Naman yun ay changes. Nagpadayon jud ta og limpyo, nagpadayon ta kaanindot diha sa Ginoo. Labaw sa tanan, nasayod ta nga kung magsige tag pagkasala, mamatay ta sa sala. It brings death to our soul. Kung mahimutang mahilayo na usab sa ato Ginoo. Now, ang tao usab nga kanunay naghatag sa iyang kaugalingon sa Ginoo, may mo siyang teachable, ina-teachable. Teachable. Unsa man ang teachable? Matudluan. So kung makoreksyonan ta, ato yung nature, lain ta. Pero sa dihang koreksyonan ta, malain ta, mubawi kayo ta. Kaya nga naman, ayaw man eh. Ano malain man ko? Ano masuko man ko? Ano mahiubos man ko? Maayo man ni. Kaya remember this, dili ta kahibaw sa tanang butang. Siya doon na siya matudlo nako, ikaw doon na kayo matudlo nako, ako sa doon na kayo matudlo nimo. Kitang usang magtudlo ay ta. We teach one another. We build each other up. Dili ta magsige og birahay, dili ta magdinautay. Mo na nga ang pagbadlungay sa matag usa is good. Good, dili. Good. Baka mayra kay convince na good ang pagbadlungay. So, mo na nga willing ta mo give up sa atong bati nga habit, sa atong mga kinaiya. Ug ang habit ug ang kinaiya ni Jesus Christ may atong sulub sa atong pagkatao. Now, muhatag ko nimo og overview sa atong pag-istoryahan karon. Akong gi-outline. So, outline nato is number 1, ang atong kalag unsa? Mo praise, mo daig sa atong Dios. Kay ngano man, A, siya ang naghimo nato matarong. Siya nagtrabaho niya na. Okay? O hustisya. Siya ang dunay compassion, kaluoy. Siya ang dunay grasya. Gawas niya na. Iyang ipakita ang iyang pasensya. Yung sa pagpakita sa Diyos iyang pasensya, sa iyang hinay o dugay nga masuko. Ang iyang gugma mas daghan mo abound. Di siya mo dali-dali o accuse, di siya madadali o hukom o husga nimo. Di siya magdumot, di siya mutiner o kalagot. Forever, dili. Kita forever na hangtod mamatay, bahala na kadinha. No, ikaw na kansi.
Okay? Nya gawas niya na ang Ginoo sa dihang makasala ka, ang ato pa yung bunal, na dapat kuso kayo, agyang bunal, ngayon na, gamay ka dyan kayo, man, wapon ka, kasakit ta, sakit, nagpagahi, maguga, this is God. Okay? Now, the other overview nga ito makita is, ang tao, dili dyan makalimot sa gibuhat sa Ginoo. One, kung sa dili mo kalimtan, forgiveness of your sins. Never forget nga, gipasaylo na ka. Kaya gipasaylo na ka, andam ka mo pasaylo sa uban. Dili ka magpilir lagi yung kalakot, pasayloan na lang siya. Mutana ko ninyo. What will happen kung magtinir kag kasuko sa usa ka tawo? Unsay na-improve nimo? Na-improve ka? Wala. Nadato ka? Wasa. Di gwapa ka? Wala. Mubati ang naong. Kaya every time you get angry, mubati ka, di ka ugly. But if you forgive people, you are happy, sige ka o ka, joyful, magwapa ka, manilot ang imong countenance, nilot ang imong pagkatao. Nya, gawas nini ayang kalimti, nga ang Ginoo may nag-ayo kanimo. Nag-heal siya, dili lang sa panglawas, sa disisa sa imong lawas, no? Una-una, kasing-kasing, in short, ang imong kalag, gihil. So, mahilang sa damay sunan, we know also, anak, kung ato sa nang i-recognize, ilhon, nga naman kung, dili man kung masuko, nga naman kung, dili man kung malain, nga naman kung, this artist nga kinahanglan ta mo, mangutana sa Ginoo, o buduol ta niya, kasi siya ang doktor, di ba ka ng doktor ta, mudawal mo ta sa doktor da? Lain ko kami paminaw, everyday ko hilantan. Yan sa mga hilantan kami, everyday daw. Yan sa man, butag, hapon, ito, hapon daw. So, exam, examino na juga. Yung tanawon, ay naki-TV. Yan anong sa atong habits, anong sa atong sa init kaning sa healing sa atong pagkatao, tingnan ta magpasusi sa Ginoo ni anak. Dapat magpasusi ta, which is again, accountability is good or bad? Good. Yan, accounting ta. Accounting ta, wala na. Sara, duha. Okay. Uban, wala accounting. Healing. Redemption from hell. Redemption sa atong padung sa kalaglagan. Ang Ginoo na naghimo niya na, wala ka, ilis na imong tanang sala. You are going to heaven. Di ba nalindot? Nindot, dili. Nindot. Ikalima, ikaw pa. Dili na to kalimtan ang gugma o ang kaluoy sa Dios. Ug labaw sa tanan, ayaw kalimti, kinsay naghatag nimong pagkaon. Kinsay naghatag nimong puso. Kinsay naghatag nimong kaalam. Kinsay naghatag nimo anang trabaho. Kinsay naghatag sa tanan, Ginoo. Atong kaluwasan, siya. Ang atong pagkatao, siya. Ang atong kausaban, siya. That's provision of God. Di lang na in terms sa money, di lang na in terms of food, ang provision sa Ginoo. So, there are many things. Na katulong atong tanawon is, ang kaning tao na tinuray dunay kahadlok sa Ginoo, magpadayon gayud sa iyang kasabutan sa Ginoo o sa iyang pagsubay sa pamaagi sa Dios. Now, ngarita sa verse 1 and 2, balik ka. Chapter 103 sa Salmo o verse 1 and 2. Daigon ko gayud ang Ginoo, daigon ko siya sa iyang pagkabalaan sa tibuok kong kinabuhi. Daigon ko gayud ang Ginoo ug dili ko gayud kalimtan ang iyang kaayo. Now, nagsigi siya og ingon ang salmista dili, daigon ko, I praise God. Ngano man, remember, ang pagpasalamat, ang pagday is an expression. Imong ipakita nga niila jud ka sa iyang kaayo. Nga nagpasalamat jud ka nga iya kang gitubos. Expression niya, gesture, feeling na nga nadawat kag something nga dili ka buhat on your own. Hindi ka mata ninyo. Do you wake up and finding yourself telling the Lord, Lord, salamat, another day. Thank you sa kusog. Or kung you don't feel good, may baka, Lord, thank you sa Allah, pero kapay kay ko, Lord. Please,
give me the kusog, the strength I need. Do you find yourself doing that? You should. Dili ka murag matog, mata, as if na to ang gahong. No, you don't have the strength. You don't have the power nga magbuhat sa mga gibuhaton. Mao na nga, kung nagkadawat ka og nindot kay sa Ginoo sa mga tribulation, malipayon kay kaya. Diba ka ng mga tao nakadawat og luto, nag-uol bago na. Nabay nakadawat og luto, nga naman, kadaog mas luto eh. Ano naman, buol ko. Lipay kayo na, di ba? Lipay, dili. Lipay kayo naman. Labi na kayo. Ang iyang pagkadaog is dili lang mga pila ka few pesos. Kung dili, masaman. Millions of pesos na may suna ng imo na dawat sa Ginoo. Mas dako pa. Mas dako pa kaysa pila ka bilyon na madawat aning kalibutan na. Huwag makahatag anan mo. Di na rin mo pwedeng pustahan. Di na pwede nyo shopping, kailangan kay mga malls karon. Nasa amo, nagaling niya, nagyari sila. Robinsons, Town Center, Gaisano, yung store mall diri. Digo, natuwa yung dapita sa amo eh. Upat na kabuk, no? Grace? Upat kabuk na nga mong mall din na. Pili lang kag-asa. Migsuna, dili na ang mga butang nga makahatag na to, tinuod nga kalipay. Now, ano man ang tinuod nga tao, nga dunay tinuod nga kahadlok sa Dios, mubuhat niya na. Mubuhat siya sa tumang kalipay pagdayeg tungod kay number 1 paliko na to. Nasayod siya. Gihimo siyang tanong. Baliko kay siya, gihimo siyang tulig. Hiwi kay siya, nahimo siyang straight. Hugaw kay siya, nahimo siyang limpyo. Hulingit kay siya sa sala, wapa na kay siya tungod ni Kristo. These are things, righteousness and justice. Alam mo sa tanan, bisa pag ilan ka nga gidaw-daw, maghihapon ko, galisod maghihapon ko sa akong sitwasyon, una sa tanan is, pangutanan imong kawalingon. Nga nang way justisya sa imong kawalingon. Kaya kadaghanan sa nato, naipitay tao nga ganakin mamutol sa itong liog, pero minatugyanan sa itong liog eh. Sige, putla lang ko liog. Di ta mo gawa sa sitwasyon, nga di ka padaog-daog. Mabitaw na nga nung gidaog-daog, kaya nagpadaog-daog sa ka. Nga nung ginupig ka, kaya nagpalupig sa ka. Wa ko na ingon nga kinalata mo bakil-bato. Pangako lang ani maigsunan is, kung doon ay mga relasyon, nga dili ka mo tubo diha sa Ginoo. Or ikaw mismo sa imong paglakaw sa Ginoo, nakita nimo nga mura kag tanong nga pirmi kag gitabunan o gikumot-kumot kaning tamuna, kaning tanong mga kumot-kumot guwapa ni. Di oy bisa pag kumuto na ko ni karon dugay pa kay ni siya mo balik og kagwapa. Nya kita, kapilaman ta nagpadaot na paguba sa mga katawhan. Doon na kay katungod sa paingon, stop! Di na ko rini. Dili na ko na yung klaseng abuso. I know bitaw one person na, ako naluoy lang sa diakonia niya, I know this person so much. Yang malagi nangawagtan sa sila si Ginoo. Kaya una sa tanan, mas iyang ipalabi ang iyang asawa kaysa Ginoo. Dinawagtan sa Ginoo. Pero at the same time, iyang ipalabi ang asawa, miserable kay siya. Kaya nga naman, pero naman siya, hindi rin siya asawa. Di man siya paminawon, di siya importante. Pero para na ako, baba na ka, nga naman taong mo ba ng pagkamatya ni mong asawa, di man yung pagkamatya si Kristo? Correct? Nya kanina, kaning asawa ka na kabila pa yun ni mo palayo sa Ginoo. Ano mang giuna man yun ni mo ang imong asawa? Na kaning asawahan ni mo, klaro man kayo mo siya ma-inlove ni mo, dahil lang sa siyang kagalingon. So mga sitwasyon ni mga igsunan nga, nakakay kagawasan diha ni Kristo. Anak ka, gidaw-daog ka, dili ka mo tupo diha sa Ginoo, niya ko ni mo, haloy po kinabuhig imo. Pag kinabuhig imo, ano di mo ka magkinabuhig imo? Una sa tanan, dili man imo responsibilidad nga imong pakanon si mama o si papa. Ini katiguang nila. Ya kung dili ka mo gawas, di man jud ka mo tubo. So ini katiguang nila, ikalaos nila, lawsad ka. Unsa may imong matabang na nila. Mao ni mga butang nga may sunan nga, I want you to really understand. I'm not against family. But isayo mo, grabe kay injustisya sa matag pamilya. Ginikanan na sa anak, anak na sa ginikanan. Pero nga naman yun ka, nagpabiraman ka. May kakapoy na kayo na kinway. Dahil sa may bato niya, magkikapoy mo ka. Sa bato sa tao, kikapoy.
Mo pahuway, so sa man pagpahuway. Kung sige ka pong kagpabira. Sige ka pong ka nagpagapos. Pero di ka gikapoy ko ani, di na ko ani. Kaya na sa tanan, dili na ko responsibilidad kining relasyon na o kining tawhana. Justice. Wala to praktisa sa itong panimalay. Wala mo praktisa sa imong pagkatao, gitagaan ang kagagawasan sa Ginoo, apan nagpahigot ka sa lalay mga relasyon, nagpahigot ka sa lalay mga sitwasyon, ug ikaw ra gyud ang nasayod niya nga wa ka ni gawas. Ikaw ra gyud ang nasayod nga wa ka mo baro. Ikaw ra gyud ang nasayod nga nagpabilin ka. May suunan, individually mo adto ta sa langit, individually adto ta impierno. Di yun na pamilyahay, di yun na igsuunay. O di yun kakaingon, Lord, nagtabang magbuko nila, tingon ani, Ginoon, aloy manggod ko nila ng ani. Pero ang ginumingon, niya, sa resulta niyo, nahimo ba kang maayo na tao, nahimo kang hilad na tao. O kung nahimo kang hilad na tao tungo sa sitwasyon o sa relasyon, please, mga iyo Panginoon, buhin na. Buhin na. Kaya kung dili ka mabuhi, asa ka pa doon? Asa ka pa doon? Impierno ngayon. And that's a sad thing. Really a sad thing. So, mangutana lang ko, nakailaba mo Ginoo, nagikan sa langit, ngayon sa kalibutan na himong tao? Nain mo inihan? Huwag yun o. Si Jesus Christ ra. Amen? Yan ang manilan nga Ginoo nga wa man nila isip hari kung dili isip sulugoon. Correct? Nain mo siyang sulugoon. Apan sa iyang pagkasulugoon, sa iyang pagka-Ginoo niya, nahin mo siyang ordinaryo kaayo, ubos kay na klase nga tao, apan nagpuyo siya kinabuhi nga perfect. Tanawa lang si Jesus Christ, ha? Naghatag siya example kamangwangan siya nga anak. Namatay og sayo si Joseph. So kisa man ang musango sa mga ubang mga igsoon nila, kisa man dapat si Jesus. Okay? Kaya mga pobre diya sila. Pero gihimo ba na ni Jesus? Wala. Kaya nasayod siya, nagipadala siya sa amahan, kaya doon na siya misyon. Ang misyon niya mao nga magpuyo siya dinhi nga walay sala o magpakamatay sa krus para siya ang makabayad sa tanan tang mga sala. Of course, dako kay itong misyon. Ginoo man na, di man ko Ginoo. Kanya, ano man ang Ginoo nga nasayod man sa tanan, nasayod man kung sa kapupri si Maria. Ya, ulila na. Kasa una, o babay, di man praga ng babay, pwede makaskesik kay gai naman yung kagbalay. So, wala kay gaybana mo pagkaon, luoy dyan kay mo. So, posible ani, bata pa si Jesus Christ, bata pa yung mga igsoon, like si James, na nagsuwat niya nga. Pan ngayon ka nang kupri kay sila, anyat, nabiyaan sila, o, sa'yo silang amahan. O, mas nagbinyo si Jesus Christ. Pero nigawa siya pag edad niya, o, 30 ngayon siya, ako karon kaningon ang amahan, karon na yung mga panahon na magpadayag ko sa tibuok kalibutan nga ako ang Diyos ba kong Mesiyas. Kaya pagbihan niya, ningon ba siya, man, buhat isang wapong balay, silas Maria kumayso, nagkako ko na nila. Dako kalibutan ko, bubot ko nila, eh. Kagaisag mga kuan ganang padatuag sa akong mga igsuon lang kahaba, mao ba sila bay padatuag bilin na nako og ganang pot of gold. Usa ka bag na gold para makasikay-sikay sila ilaw. Kibuhat man Jesus Christ. Wala, siya mismo gani usa man siya, asa siya dagma, ngadto siya higda. Asa siya dagma, ngadto siya higda. Kisay mo pasulod niya balay, ngadto siya mato. Kung dili magpasulod balay, na siya sa dapling sa daan mo. Ito, kinuha siya dito mo samahan nga iyang anak tao na sa dapling sa daan. Hikapon dyan sa Ginoo ang iyang mga katawhan nga mutabang kaniya sa iyang mga pangkinahanglanon. So, this is the thing that we need to understand. Napuyo siya perfect nga kinabuhi. Kay nasayod siya sa kabubuton sa amahan sa iyang kinabuhi. Ang pangutan na lagi ani 2015.
Musod gyapon ka wa kakibaw sa kabubuton sa Dios nimo. Kung di ka kibaw sa kabubuton sa Dios, di jud ka kaingon na nasa uban na kapin. Or di na ko bahawin. Mulakaw na jud ko sa kabubuton sa Dios sa akong kinabuhi. Wala makabuot sa imong kinabuhi ang Ginoo. Ug di sa nakabuot sa uban sa ilang kinabuhi, kay Ginoo sa nakibawana. Manang di ko kingon mo ikaw inani ka, ikaw anak ka, ikaw nani ka, inanak ko. Di ko manudlo ninhi. Ang ako is mudasi ko pangita intang kabubuton sa Dios imong kinabuhi. Sa imong paglakaw every day, every week, every month, every year, nakakita ka mas maumol, mas maklaro, mauday ni ang gusto sa Ginoo sa akong kinabuhi. Ayaw usiki na. Labi na kang mga kita na mga lagas na ta, taas na sa tag-edad, magkaroon pa ta na ninuod sa Ginoo. The more nga maninood ta. Kaya gamay na lang, amen? Niya ta akabatanon, pwede ra unya ayaw sad. Loy kay ka, kaya nga naman namang di man nimo dawaton ang kabubuton sa Dios imong kinabuhi karon para hapsay ang imong ugma. Ano kusod man yung 2016 kakarga ka, 2017 pasbugak na, 2018 nagkabayayot na dyan kay ka, niya katiguang ni mo, may pagka, ay, hindi ka puin ako, yan, dinagay ka gayon, kaunda na kayo naman, naging mo ikarga, itapot ng mayan ni mo, kinalag surgery. Sakit na kaayo, kinalag murag, knife na, para matangtang, kaya ipilit na, ni mong ipang karga. Kibuang mo, addiction, biya sa nang kuhan, kanang, addiction sa naganahan kang mamurag kag nagisod-gisod. Addiction na. Sama na sa nga ang mga tao, maadik og sigarilyo, maadik og drugas, maadik og sex, maadik og sinalong, maadik og kwarta, o isa-unsa pa na nga sila, addiction sa na. Pero may mga kunin mo, nga nung maadik man ta ng mga butanga, kung na-experience na nato, ang katarong, kung gitarong na ta sa Ginoo, o gitagaan na ta niya hustisya, nga nung usod man tagbalik, mabitaw na bihang sa Galatia na yun nga, kung gipagawas na ka sa Ginoo, then pagpadayon ka nga gawas nun, ayaw pagain o balik. Now, mubalik ka, kinsa may tao nga nagpakamatay sa krus para sa atong mga sala? Diyos na Ginoo. Kinsa may pagkuman na mamatay, nilubong na banhaw. Kunya, pagkabanhaw niya, siya, banhaw ko. Wala, ni banhaw siya, ang tagaan ka, o maayo nga, ugma. Nganong di man nato dawato ng may ugma? Nganong ang kaluwasan naman? Nga na, lalo na siya, nindot ng plano, alang kanimuman ng balikon ko, tukiain taon ang imong padulngan karong 2015. Kung amahan ka, pamatan ang Ginoo, Lord, usay pamaging mas maayo kong amahan, usay mga butang nga akong trabahoan karong 2015. Ginoo, kisay mga kalag akong trabahoan sa Lord, sa akong pagkatrabaho, sa imong plano. Lord, sa akong pamilya, sa imong plano. Ginoo, sa akong pagpangalagad sa simbahan, sa imong plano. Daghan tag susigon magigsuunan. Kay ang tanan na gihatag na sa Ginoo nato, gisakripisyuhan nagmayo niya. Kanang pagpangita sa naong sa Ginoo para makadungog ka sa iyang gusto, gamay ra ka ng sakripisyo. Amen? Kaysa gigaid ka na sa krus, di ka kaginhawa. Gipurupurungan ka, gilambos ka, gikulata ka. Lahi ito gigagian sa Ginoo para nato anyat ang gagmay sakripisyo dili ta andam. Mana nga ang makahimo sa amahan na masatisfied ang hustisya nga alang kanato si Kristo Jesus lang. Kaya nga naman, ang hustisya sa Ginoo, sa diyan butang tas, this is justice of God. So sa kasay, kita, hagbong ka nga naman, di man takabayan sa atong sala. Apat sa dihang hustisya sa Ginoo, kay taas man ang standard sa Ginoo, dili ikaw ang gitimbang, si Kristo Jesus may gibutang, di ba ka ng hustisya? Timbangan, di ba? Si Kristo may gibutang din balance, sakto, manigingon satisfied na na kumplito na nadawat yun ang tinuray mo hustisya. Kay remember, ang kasuko sa Ginoo nato, grabe kayo nga kinahanglan lambaho na kita, in short, patay ka. Mananghang to sa kanturan, patay ka. Matutas kalaglagan nito tas impierno, apan ang Diyos ni dili ko kahimo ani.
ako dis naghimo para nako nya apa napakasalaman akong pabayron akong kagulingong anak. Yung kagulingong anak. Di ni mo buhat dire sa uban. Amen? So, manahilumi si Kristo, nalipay ang Diyos Amahan tungod kay every day nagpuyo siya sa kabubuton sa Amahan hangtod ngadto sa tumoy sa kinabuhi nga kibaw siya usa mas lisod kay nga naman bitay naman sa krus. Patay naman siya ngadto sa krus. Magdaman siya og sala nga dili iya. Kalisod ana. Amen? So, that's why ang sakripisyo nga madawat sa Amahan o ang ultimo nga bayad sa itong mga sala, mawala to ang gibuhat ni Kristo Jesus sa Kalbaryo dito sa krus. Wa dyo'y makahimog lain ano. Kung ayaw sa himua, kaya di ko na nimo mahimo, kung wala sa dyo'y makahimog bisan kinsa pa. Ang ato rang buhaton di ay mao ang pagdawat nga dunay pagtuo o pagsalig. Nituo ko, sumusalig ko sa ito pa everyday. Musalig ko ang Ginoo mo hatag sa akong panghinanglanon. Everyday, musalig ko ang Ginoo mo sab sa akong kinabuhi. Everyday, musalig ko nga siya ni bahala sa akong pamilya. Everyday, musalig ko sa tanan butang ng kalibutanan. Mao na ang atong kinaiya. Amen? So, mga nga, ikagarita sa letter B. Ang usa ka tinud nga Christian, nga dunay sakto nga pagkahadlok sa Ginoo, maka magdayeg siya tungod sa kaluoy sa Dios o sa grasya sa Dios. Kibaw mo, sabihin ko kanina, naluoy siya sa matagusan na nato. Nga di siya buot maadto ta sa kalaglagan ngadto sa impyerno. Nga hangto sa kanturan mo di na dito mausab na sitwasyon. So mao na nga, mitras buhi pa ta, iya yung gipakamatyan ang atong mga sala. Si Kristo Jesus na pakamatay sa atong mga sala. Ug iyang ipakita ang taas kanya nga pasensya. Kaya kadaghanan nato dinhi nagailatag Ginoo taas na kalidad. Correct? Mabitaw na makikita ko sa mga bata nga tinuuray nga nag-ilas sa Ginoo malipay kay ko. Pero daghan mas mga batanon nga ilas Ginoo pero sila klaro. Okay? Mura pag dadanggura sila nga gidawat ni Kristo Jesus kaysa dihang doon na mga sitwasyon nga kinahanglan nga buhaton nila o mupili sila sa sala. Mupili sila sa kalibutan. Now, hinumdumi ni, ang kaluoy wa grasya sa Dios iyang ipakita sa taas kay nga pasensya nato. Mao na sa 2 Pedro 3:9 ato makita. Ang Ginoo, ano dia sa 2 Pedro? Ang Ginoo dili siya hinay abang sa Bisaya ko. 2 Pedro 2 ano? 3:9, 2 Pedro 3 9 na ingon. Ang uban na guna-una, nagilangay-langay sa Ginoo ang pagtuman sa iyang saad. Apan ang Ginoo, wala siya maglangay-langay, kundi nagahulat siya nga maghinulsol ang mga tao sa ilang mga sala tungod kay dili niya puot nga may mawala o malaglag. Agwanta siya kay di siya buot nga kita maadto sa impierno. Mo na nga hala sige ka putag nako check ra jud ko himo sa kung gustong buhaton sa akong kinabuhi for 30 years. Pagkinan na ko 30 dan ako kamlo. Why padung na ako kinabuhi we? Kapoy mga mo kinabuhi Daghang kwarta sikat pero may lami. Okay, nagkatiguang ko mas nilunod ko sa sala. Magkatiguang ka mas may nakita mo sala. Correct? Dili nga, managkatiguang ka, mas palay ka sila. Di, mas grabe na ta, ngilngig, may mong espiso kayo nga itong pagpakasala. Mo na nga, masalamat to sa Ginoo nga Lord, imo dyan kong gilingi. O niagwanta dyan ko, nagwanta dyan ka na ko, hangto dyan ko na nilingi na dyan mo ka, ikaw sige na dyan kang pangablik dahil na ko. Oy, dara ko. Kita kang umadi hawa, na klaro ko umadi akurat, imod may umadi mo. Ugma nga, klaro umaway, klaro ugma, natilawanan ni mo, dagat kwarta, huwag kanya pa ng kwarta, dali na ko. Mga punta na may suna na kinala na itong naon, huwag naglangay-langay ang Ginoo. Nanita siya sa mga tao nga magbaling kanina. Kaya nanawag siya sa matag-usa ka na ito. Kibaw pa mo niya, nanawag siya. Bumulang ta, kaya naminaw man ta sa kalibutan. O kanin kung sa iyang pasensya,
Asa niya ipakita? Ipakita niya in slow in anger. Dugay siya suko. Bisan magsigitag simbag mga Ginoo da buhat ang sala left and right ngilngi kay mga sala ang Ginoo ya analy siya. Ay, sige na lang yung tawagin na ng Ginoo. Gawas niya na siya. Namin na dyan pitik ko, namin na dyan kay kusio, namin na dyan kay bunalan. Pero ang gihatag sa Ginoo nato, gugma. Wa siya mayon nga ikaw gahi jud kay kagwap wa mangandak ang Ginoo. Wa siya mo accuse, wa siya mo hukom. Wa siya tiniro kalagot nga murag pagbalik nato ningon siya nga ay kapoy ka sa masala. Na balik ka na ko dire. Lagot ko kay kunin mo ha. Ako biya nga kung papatay nimo niya ikaw balik ka dire dara na kakayano. Oh, good siya di ba? Pagduol na to nga naghilak na tayo nakaambot sa Ginoo ningon jud Ginoo. Diya na jud ko anak na buhat. Di ba nindot ka na nga, wa jud siya napakita bisag gamay sa iyang kalakot. Paglabaw sa tanan, sa atong mga salang nga gibuhat. Wa ta kaagid di para nato, is para na ko muna na sa akong mga salang sunan ko nga. Lord, angay man ko pakuwawan nimo tungod sa akong mga sala. Angay man ko kanang may mo kung dautan kay tao nga mahibaw sila sa akong ipambuhat niya Lord nga may kung sila nga ikanungkat na niya. Yes, doon ay mga tao nga kuminahan na niya. Pero at the same time huwag yapon ko kaangkon sa hustisya o sa punishment na angayan kanako. Inana ang gugma o ang grasya sa Diyos. Amen? Di ba na nga na itong lipayan na dahil sa Ginoo na magkalipay ta o magaday ta pirmi niya. Kung nanahaw nas magalyot, sa mga sala niyong ipabuhat. Nga para ni mo, dapat mawanta ni mitabo na ko, dili ka niya ang natabo ka mo. Di ba? Pero wala gibuhat sa Ginoo. So muna ikagalito sa kaduhang nga punto, ang atong resulta sa pagkahadlok gayud sa Dios mao nga di sad ta makalimot sa iyan ang libang buhat. Number 1, di na to kalimtan ang iyang papasaylo sa atong mga sala. So marita sa balik sa Salmo 103 nga sa 2 at 3. Ipasaylo niya ang tanan kong sala o giayo niya ang tanan kong balatian. Giluwas niya ako gikan sa kamatayon ug gipanalaginan niya ako sa iyang gugma ug kaluoy-naw. Ngari sa English, sa Bisaya na wag tan, pero sa English din ni. Dosi. Ngari ta sa 103 Salmo ngari sa 12. Gipalayo niya ang atong mga sala gikan kanato sama sa gilayon sa sidlakan gikan sa kasadpan. Ang atong sala, okay, tumoy. Ang atong sala, nasugod na ito, nga aware ta sa atong sala, gagamay pa tayo, kibota, yung sala, mo dyan yung magsinsiyo sa akong mama, sa akong papa, Amen? Sa mo dyan yung nabaka ko, nga, ang amo ko nung sa eskwelahan, G's, pero ako ipangayo, 20. Sala man yun i-fake na ko ang pirma. Para lang ang resibo o whatever kay wa man tay resibo ikaw i-fake ni mo resibo daghan kitang gimmick gibuhat kay mangwarta lang ta ipangwarta na to tong maginikanan oy maputan na kung ipangwarta sa imong anak karon kanang warta sa mo sa una. Amen. Parang ako magikas ako din ha dili kay ko maganita iyay na warta ni dagan man inanam sa akong gimmick sa una. Ay klaro mana ko klaro ha ayo ni ay pinagikan ako diya. Di ba mo anak ta? Nya mumugos jud ka nya ato nas lang tudluan og dili na mamangka. Masa kay kinahanglan mo bi ayo na patungid ba hindi ra man na ba yang pangayo ang kwenta. Okay? Unsa man imong kinahanglan? Oh, kay naday gusto paliton, naday nga internet, naday nga barkada. So atong tudluan ang atong mga anak. Kay kita gipasaylo na ta sa Ginoo, atong tabangan sila nga dili daghan ilang sala. Pero kanina lang, balik ka na sa itong kagalingon. So, kanina kasala ka sa gamay ka, hangtod mamatay ka, di pasaylo na sa Ginoo. Manang dili ta masigiingon da, ikapoy na dyan ko sa akong kagalingon. Sige kong balik-balik sa sala. Ngano, kay walang gihatan ng kaluyahon.
balikaan nga sala. Wa ni mo gisurrender sa Ginoo kana nga sala. Lord, di na ko ganahan ani sala at tabangi ko. Imo na ni. Mura man na. Pero gani mo itugyan, ihatag. Di mo buta manghimpos pag sala. Basurero kay nagsala lab. Ngari yun. Yung manuman na miserable ta, niya maglagot na ta, suko pa ta sa Ginoo. Nagsunan ipasaylo na ta, manang andam ta mo pasaylo sa uban, nga nakasala na to. O bisan sa mga tao, mawasa kibaw nakasala sila na to, ato silang pasayloon. Iglabas sa tanan pasaylo ay mo. Kung galingon, kadaghanan, dili kibaw mo pasaylo sa ilang kaugalingon. Sila pa yung hukom silang kaugalingon, ay, di na ko pasaylo sa Ginoo, di na ko simba, di na ko basa, di na ko mampot, di na ko maglunod na lang dyan ko sa sala. Hala, gilipay lang ni mo ang yawa. Imbis unta ka mo luhod o mo hilap, Lord, luwasa ko ni ining butanga. Di ko buot, mubalik ni ining sala. Para ginatong buhaton sa Ginoo. Mahimo na to, dili. Kaya kisay mo review? Kisay sulugoon na ito ang karon. Kung naman na siya pagpakamatay sa krus, sulugoon kaya po na ito ang Ginoo pinagi sa balaang Espiritu. Mabita na naatay kaabang, naatay katabang, na ay andam kanunay mo tabang na ito. Nga nung waka matabangi, kaya waka nagpatabang. Simple. Amen? So, ganahan kang tabang? Sa ganang tabang din eh. Di siya, Lord, tabang! Ano ka? Lord, tabang. Napagulong sa sala. Tabang na ka? Joke. Dili ka nang mayon, di ka ganyan mabag. Dili ka, di ka ba nagsinikag biran, di ka nun, dili ko ganahan. Di ko Lord, tabang, Lord. Buhatan sa langay mo buhatan. Di kasi, sige na sa kaganahan na magpangaling mo kami. Ay, galing. Parang galing. Pas-pas may. Kupti ko, may kupti may. Kupti dyan, may kupti dyan. Tabang! Tapang! Bigla na ito siyang i-embrace ang sala. Kumuna ka sala, palayo sa sala. Palayuan ng lugar, palayo niya ng tawhana, palayuan ng mga tanang mga butanga nga makatinta ni mo sa sala. Mabalik kasi mong daang kinabuhi. Mabitaw na mga isunod na may isa ka. Mama, ano ka na, kanang mga music ba, Ti George? Yes. Wala man dyan yung problema ng mga music. Teka mga music maayon. Na, yung mga secular na songs. Pero kadaghanan maging sa music na atong ganahan, makaparemember na to sa atong mga uyab sa una, sa atong mga utang sa una, sa atong pamuhat sa una. Di ba? Yung mga atong mga nagbalik ko nung panghuna-huna, di mo balik na lang ka at tuog. Tikang hinahinay ngadto niya ng mga utang na. Ngayon ka, Bingo, kaya sa barkada, lubuang ka, nagkantaha ba, dito may ana, niya, kung ni, ana niya, ligaw kay ka ato nga, may activities, pero na kayo ibuhat ato. Nasala. Nakigda mo ito eh. Amen? Naaman dyan na. Kaysa sa karang kiat na wala ang Ginoo, sa luling hayaw na wala ang Ginoo, naaman dyan ang sala. Nasala din ang padugyo ng SEX. As plain as it is, mga na pinakanindot nga duwa nga buhaton sa tao. Mga bata, o katiguan. Huwag pa mo katilawain na lang. Kung nakalikawas mo, gawas na, ayaw na yung balik. Nagsunan, grabe ang paghigugma sa Ginoo na ito. Grabe ang iyang pagpasaylo sa itong mga sala. Ayaw na baliki ka na nga sala ikaduha. Ayaw kalimti nga siya ang nag-ayaw ni mo. Kung giayon na ka sa Ginoo simuno na sa imong balatian mo, wala na kay kalabot ang tawhana, kung manumdum ka sa imong sexual abuse na di na kay ka di na ka maglabot, nga murahan siya kahapon na dito, kaagi na to siya. Wala siya, dili na sakit. Kung maguna ka ni Adto, ang Ginoo na ang nag-heal nimo. Pero kung di pa ta kay sigot ang mga butanga, wa pa ta na-heal. So pangutana, ano di man ihatag na to sa Ginoo? Siya man ang doktor sa atong balat. Ginawa yung ako nini, kaya every time mo na joke sa itabo na ko, musurot, yun akong dugo. Kung lambit yung kay Patsyo. Bisa kanino na lang sexual, ano huna lang na ako, about ang itawanan, lambit yun kayo Patsyo.
Hindi man na maayo. Dili man na ang gusto sa Dios kay gusto sa Ginoo, mupasaylo ta sa mga kasalanan nato, kung magpadayon ta maglakaw nga mali, payon. So, itong again, itong yan sa Dios. Kung ayaw kalimti na siya ang nagtabang kanimo o kanako. Huwag ka may kasuunan, ano sulti mo ko sige, hindi ko makuayaw sa Ginoo. Ano, may iskot man kung makasalangan na, kawasan na nako kung wapang Ginoo tabang nako. Na-experience na ko ang kapusgan o kamaayo sa Diyos. So, ganahan ka healing, ganahan ka maayo ka, talk to God. Inang Ginoo, Lord, ganahan ka magpaayo. Ganahan ka, na mo akiban mo, na mo kuyog ni mo, o ina niya lang ko. Kaya istoryahan nato na. Kaya, tijot, di ko kibaw sa o, kasi akong buhaton. Istoryahan nato na. Kaya at times, sa atong healing, di ba para nang luya kay ka, ato ka doktor? Lala, hindi na itong doktor na siya, Rosa. Labi na kita, Pilipino. Usara ka mong pasyente, nagoy, di makabok. Di ba? Naghablod, pasyente. Lista na ito dahil, limara na ito. Yung naghagay na, ananas gawas. Makuyog na ito. Pero nasa doktor, na atong Ginoo, di sa taga-naan makuyog sa uban. Pakuyog ka, labi na sa gikan na pinakaagi na mga gano'n nga, kanang nagi na kag-AIDS, no? Ako na AIDS ko ka nag-AIDS. Ano ba, di ba? Nagi magkaganang ikuan gano'n, suka talibang gano'n. No, sa man to, ano ko yung kumutak? O yan, ako doktor na mayo. May kata mo recommend si doktor kuan mayo, si doktor kuan mayo. Pero di ta mo recommend ang doktor na to sa atong kalag, maunay makaayon ninyo. Kuyog ta, kuyog ka kampo, saranay ka niya. Magpamutanay kang luha. Isa na yung nagkapunin mo. Ang magiging sa Ginoo nga, tablita si kabuntag, tablita si kahapon, tablita si kanay katupin mo, imong itukar, imong inom. Wala. Sama na. Basa ka po sa Ginoo. Tablita sila itong kalag. Kani makaayo dagahan kay gayuhan mga tagapulong sa Dios. So, kumusta man ta nagbasa na? O, bagay po ta nagbasa. Basa na. Ang uban? Basa na. Kadaong pa. Basa na. Bisay ka, huwag mo kay sakit, Ate George. Sige lang, paminaw ni mura ko kay sakit. Tanawal ni siya nga vitamins sa imong kalag. Parang imong kalag, di mataptan o sakit. Di ka mataptan, makabantay mo ka, lain ni siya. Igawas ka. Uy, murag, abi na kung lain man, makadiscern ka, makabantay ka, makagawas ka, kaya ang Ginoo mismo, di siya tugutin ka niya tugutan nga, masud ka sa hawla, sa kabuang, sa mga tao na napadayon sa pagpakasala. Ikatulo, ayaw tao ta, nga nahadlok sa Ginoo, nga di makalimot, nga iya natanggi, lukat gikan sa kamatayon dayon. So, buhi na ka. So, ayaw tugutin nga mamatay ka, pinagi sa sala. Kaya ang sala magdalaog kamatayon. So, mauna mamatay mo kung masala ka. Ang saman? Di ka ganan mo basa, di ka ganan mo ampo, o di na ka ganan mo simba. Di na ka ganan mo tambong. Isa kung sa mga activities sa mga pundok sa katawan, sa Ginoo di na nga naman, di lang kaka-feel o hiusa nila. Mahadlok naman ka, nauwaw naman ka. Nadagan nga tagrason. Mana nga, kung ginukat na ta sa Ginoo, di ta magpadayon sa pagpakasala. Ang una yun nga sala, nga makasud, nga, kanang, marabag, una ka na dakdak. Ano ba dakdak man ang tao kung hindi na damo? Correct? Kung may panit diha sa mangga o may panit sa saging, di ka ba dakdak diha? Di sa ka madakdak kung ang imong gisanig sa imong sa nakalakaw di ka to ang tukod ni mo mura ng toothpick. Ay, what di mo ka stable, di ba? Gagamay mo na. Wala yung nga tumoy biscuit. Sa idea na ito. Kung ano ko yung bin, karang namaray ko din taon ba? Siya mo na siyang gilaan, ni Abin. Ganun siya tanong sini. Sige, tanong sini. Dadamig, hunger game. Nung magsalita mo na, so kita mo na sini. So anyway, lain na dito ng version. Matut niya, dito bisa, magbaw sa floor. Asa ka na ba kami? Maluwi dito ko kay, kadung na o, pak na ako. Pagkatatawa ko sabi, pak na siya lang.
Grabe sa niya. Nakuha ito sa mga nila. Balik siya, lipod ba niya na siya? Kuya yung boyfriend mo, grabe sa boyfriend na dito sa diaga. Yeah, to sa indulay ba ito, nagbe siya ka ng murag edge, bitaw na siya suba. To di ko ka magbunga. So, ano ba, murag yung ano na kaya siya musiga kayang matami na hindi siya yung lakaw, kaya sinihan ko ka, amen? So, mga nga ako is, ang sitwasyon, di man ka maslide, kung dili ka maabutangan sa sitwasyon. Uy, huwag mo kabantay pa sa di ay slippery pack, slide ka. Uy, naday ko pack, slide ka. Uy, naday ko oil pack, slide ka. Di makakabantay usahay anak, di ba? Muna yung mga sala na wato yung iyo. Pero namin sa yung mga sala, tuyuan yun na ito, kibaw kita na, daghang panit, daghang napay oil, anhabi taganahan mo, nakaw. Okay? So, o pa kakadakaw unahan, mga 5 pa ng kalakang, mo na ang sala. Ang sala, tuyuan natin mga sala nga ato yung tuyuan. Number 1 is kompromiso. Ngayon ko nga kompromiso, nga naman, imo mag-kompromiso ang imong seguridad. Nagbakibaw ka, mawani klaro, isodyo ka. Nay mas may nga dan, uy, kapoy mo magbilayo kayo, kung mas ka ayaw ko na. Pero mas klaro man eh. Kami na laygat, kana na lang adan, ayaw na lang ng shortcut. Kanantag shortcut, para mo kompromiso ta. Kanantag immediate ka na lihat-haday na reward. Mabaghimo ko ani ka na naaday ko ana. Ayaw. Pero uy, nagtinuda ko ni mo, my Lord, lo sa katoy na lo, katoy matagigapon ko Ginoo. Yung sila, imo ko pa nalanginan mo, ni mo pa nagihapon ko, ay pangihap. Dahil Ginoo biya, wabya 8 1, 2, 3, bulalwa, biya, aspect siya, pasensya. Utong, kaya naman, gitraining ka sa Ginoo, may mukang kusgan. Matraining ka nga, ginong tiyan may sud. Na-training ka nga, dili, ano mo kasing-kasing, dili murag, magsigigdiktar ni mo kung sa'yo nindot or kung sa'yo mga maayo din ha. Kung dili, diktahan ka sa balang espiritu. Kompromiso. Ano hijud ko, nakita na ko mga isunan. Anak ta mapildi ka nun eh. Kompromiso ka. Na yung mga butang ng kinanglan, mali kayo nga mga sitwasyon, kinanglan nawa ka din ha, lisod ka ng sitwasyon. Mga sitwasyon nga didoon ni mo, labi na didoon ni mo, nadyo kay katungod din pahawa. Diba? O mga tao, nga makasala lang ka, o maapil lang ka, ngayon ka nga, di lang ka, di lang ka mapuyo. Kaya madamay din mo. Malikay ka. Kaya nga nung makig-upan mga sa mga tao nga nagsigig pa kasala. Yung ngayon ka nga, mo kumukuyog nila, o kung nagkuyog ka, nakitaan ka. Di ba ka nang, kanang tao, matataray, nagpusilin hino, okay? Na namatay nini, nagnilaga nini, pasebang, nagbuko nini, kita din nag-service ka. Paminaw ninyo, watay apil din sa investigasyon? Paminaw ninyo, dili ka suspect? Kinidagan mo sila din hit. Pwede rin, pwede siya dipusil. Kung medyo may kailangan niya. Okay? Pero, interviewon ka matag-usap. Kaya naaman sa atong, kagan, wala kung imong tugaran, di ka ganahan nga maapil mo sa kasamo, kagugot, o whatever, ganagag kalinaw, then i-preserve imong kalinaw. Ayaw pa doula ang kasamo. Wala na. Luoy, maluoy mong buko. Huwag ka maluoy sa mga kagulin mo sa imong mga pamilya. Huwag ka maluoy sa mga taong mapituhan. Huwag ka maluoy sa imong Diyos nga nagpakamatay na sa imong sala. Una sa tanan, every time mo sala, tagilansa na tubalik ang Ginoo. Uy, kana na lang. Magluoy ka tao, wata maluoy sa Diyos. Wata maingon sa Ginoo, Lord, di na ko ganang nasakitan ka pa sa akong sala. Mapitan ni akong kaluoy, ibutang sa dining mabag, uy, kaluoy, uy, nanaasa kaluoy sa Ginoo yan. Kung ang Biblia nga mismo, sakto na kubuhaton, Lord. Panamin sa pulong sa Diyos, mabita na mangayo isa ta, o sa labutan kung basa ta, para doon na sitwasyon, makapanamin dahil ta sa pulong sa Diyos. O diya ka makingon nga, di man yun yung mauwi. At ubang ang kaista ng kalibutan, may mga sila nga, bakot ka, batik ka, o mo ilupig ni mo ng tawanan, pero wala. Naghimo lang kaglakang uyon sa pulong sa Diyos. Kaya ang atong gipalipayan ni kalibutan na, ang Ginoo. Dili ikaw. Ayaw lipaya ang imong banang pinagi sa imong pagwalingong pagpalipay. Lipaya imong bana pinagi sa pagsugod sa pamaagi sa Dios. Kung sa nang bana, lipaya imong asawa pinagi sa pagsugod sa kabubuton sa Dios. Maura din siya. Ang basihan na to, ang pulong sa Dios. Wala nila. Ngita mo pamaagi na inyo, agumot yun kayo.
Mo na itong pamilya, gubot pa sa lukot. Di na na siya habulabol, di ba? Ang lukot, pwede ba na rin mong tilog-tikoron ang lukot? Ika na rin mong putol. Di ba? O, sinila, kaya sige nga pasil. Kaya lami kay lukot, kaunon lang. Pero ayaw lami ang kaon, ang lukot-lukot nga yung kinabuhi. So mo, padayon ka, third. Saan man yun? Ang gugma sa Diyos ug ang iyang kaluoy. Tanawa sa 4, Salmos 100:4. Giluwas niya ako gikan sa kamatayon, gipanalanginan niya ako sa iyang gugma o kaluoy. Narita sa 11, verse 11. Maingon nga dili masukod ang gilayon sa langit o sa yuta, dili usab masukod ang kadako sa iyang paghigugma ngadto sa mga nagatahod kaniya. Remember, unsa na ang kadlok sa Ginoo? Respect and honor and respect. Imo siyang ipataas kung imo siyang tahuron mo na ang kahadlok. Unya, makita sa nato sa verse 17. Verse 17. Apan walay katapusan ang gugma sa Ginoo sa mga nagatahod kaniya, sa mga nagatuman sa iyang kasabutan o sa mga nagahinumdum sa pagtuman sa iyang mga sugo. Ug ang iyang kaayo mupadayon hangtod sa ilang mga kaliwat. Makita nimo nga ang gugma o kaluoy sa Ginoo mas taas pa sa langit. Okay? Nya, ang iyang gugma sama sa amahan nga wala gayoy sala. Wa gyoy ginuhuna nga pantik. Way mga pangandoy nga daotan bato sa isig kausa. Amahan ni nga pure kayo ang gugma man itong makita din nga halapad. Dako ang kaluoy sa atong amahan nga nasa langit. Mga maigsunan, kumaingon ta nga atong mga amahan ni pakya na pakyas, hinudumiwas na kaya sa inyo. Kung inyong buhi pa inyong mga papa, pasayuan tadaan. Kaya ang inyong kasakit sa inikamatay nila, yawa ninyo sila pasayuan, yawa kang makikariglo nila, di nakakusap silang batasan. Ginura, pakitaalang sila sa gugma sa Diyos nga nani mo. Nakahimo ko ang remedyo sa akong amahan, na nangayon ko pasayo niya, kaya nakakita ko, gipakita mo ko sa Ginoo nga, ako mismo nakasala sa akong amahan. Kaya akong tanaw kaya sa akong papa, batik good siya ng tao. May siyang tao sa uban, sa gawas, may ka siyang tao, abot ko, malusong, mabisayas, sa asa ko abot, makakita dyan ko, anak na kayong medyo, kahit butanas ng papa, dahil siya nakatabang ko na kuha ni, siya nakatabang na kuha ni, matinabang ko kayo sa papa. Naghanap kayo ng bayit, tao mong balay, kayo masigit pa ngayon, tabang. Ang iya na, recommendation, naghanap siya mga amigo yung high places niya, amigo kayo niya, ispito kayo niya. Pero siya kwarta, pobre man siya nga tao. So naghanap siya matabangan. Apan, para nang kupati siya nga papa, kay sige siya pangulata sa akong mama. Pero gipakita sa ito sa Ginoo nga, mainit lang yun yung kay bungangin na sa akong mama. Ana ba? Pwede siya kay ilas Ginoo yun. Ako mama ko sa ilas Ginoo, pero religyoso kayo mi. Pero gipakita ko sa akong papa, sa Ginoo nga, nagdaghang kinaiya imong papa nakalimtanan nimo. So gipahandog kaniya sa gamay pa ko, mauli mo na mo ng bitono, no? Butang ginagawa ng papa bitono din. Ya, tuluan mi niya nga ayaw mo pagsalig ng mga kwarta, yung pakuan, tawag ng mga tao. Daghan din siya kinaiya mabot ng mga nawan, maayo kayo nga nakalimot yun ko, kaya ako na yung na-picture niya, maulata siya. Period. Pero sa dihang akong nangay ko pasayla akong papa nila. Ito ang luha. First time in my life kita ako nito, yan luha. And my age was 30. Gikan mo gamay, pagkutan ako yung papa namatay, wala ito ang luha. Lugalugog-lugog, namatay yung son, mga close, ginagap ka niya yung son, laki nga usang, magwang niya, wak mong takap sa luha. Yung manghod, ng lalaki namatay sa, wasa mo takap yung luha. Kita juga ka nang, yung suyupo ng luha ito. Tinana akong babalagi kay, tudlaan mo sa di kami lang. Pato grabe sa kay kumato kay kung sa grabe na kay hilak, di ko kay hilak. Pagkaro grabe sa kay kung hilak. Tingnan naman, hilak ka, huyang naman ka. Sumato niya para niya strong ka kanikat hilak. Sa kung saan nakaguba, sa kung saan nakasakit, ikaw hilak. So, in short, mga igsunan sa dihang, nangay ko pa sa iyo, sikli na akong father. And 3 days after, Christian ako.
Three months after ko na Christian, anak ko pa sa niya, 3 days after namatay siya. And 7 years ko na sige hilak-hilak. Nagsige kong hilak. Every time makinundong ko sa kong papa, sige kong hilak. Ano? Kaya ni-regret ko, nag-uol ko, nga nung wa na ko ipakita ang akong kalipay, ang akong gratitude, ang akong manakutang kabubuton diha kini. Wa na ko ipakita na, Lord, bisas kaniyot lang ka ito, 1 month pa ito, 2 months ba ni mo, Lord, nga nakakuy niya akong ipadamdam sa akong papa, nga love yan ako siya. Kay love ko sa akong papa, kaya wala ko na makiti. Tungod kay, nabutaan ko sa akong pagka makasasala sa ito pagka makasasala, itong ginaya na sa uban. Amen? So manang ayaw himuan na kay, maulahin na ang tanan. Just love them. Just respect them. O kung hindi mo magpailawang din mo, under di muna, kung di na mo matubos yung paglako sa Ginoo, o kung hindi mo niya na, kung di, respetuhan dyan ninyo sila. Mao na ang matsaingon ko nga, gawas nun ka sa Ginoo, di ka magpakupot kong tao, magpakupot ka Ginoo, pero mo respeto, may hugman ka, mapasaylo ka sa isig katao, apil yung pamilya. Mao na pamaagi nga, imos lang madaog, mabira diha sa Ginoo. Mata kong mama nga, sa diyang buhay sad siya, kaya siya manadugay ka ng mata, nga siya natawa ng masakiton. Grabe kaya akong pag-antos, akong pakita, bipirmin niya nga, alam na ko siya. Bisag, yan akong awayon, lutuson, laba ka ako naman nini, magpunagin mo, ganana siya. Grabe dyan kaya akong mama nga, mauwaw dyan ko may sa akong pastor, ini kaabot, kitag ko kayong bakba, basta pati dyan kayo ba? Mabag, huwag mong itudloy ginaanin ninyo na magsikan na ako na to, ano ba? So, ibig ko maglabot, lalo sa mga pagkaluoy niya. Pero ni parang dyan ko, sa akong pagkakristuhanon, kibaw ka kung mama, anytime pwede siyang makilig din ha. Kasi siya kung, Rosan, mga okay, mga itong ka, anak ka, pero kung kasi babalik ka rin. Yung medyo kundi, kasi kung sa'yo pagbalik mo. Kung si mo medyo pagbalik mo, hinanagin, kita mo, dili man naman, Kala hilak naman siya, may hilak ka to yung tayo mag-testingan ko sa Ginoo isunan kay hilak ko may kumamala, minatay siya niya. Gusto kitong ba siya, diabetic siya yung, kanang diabetic biya, hindi ko biya ng heart, kidney, daghan biya ng complication. Tiguang na biya siya. So ako ato, mukompromiso ako, di ba? Sige, pwede lang tabi. Pwede tatuwa, di ko, ni barog, di ko. Pagbarog lang ko, ningon, di ko sa Ginoo. Lord, mamatay ako mama, kabuni, intaon ko, hindi tayo makonsensya. Pero kung hindi pa kagananon na kung check ila, ayaw, intaon na tubuti nga, mukirig na siya daw, mamatay na siya rin na. Pagperte na niya, tinig, saba kay siya niya, hilak na siya, tanang silingan mo, nauwa ko, digawas ko sa ako, nilakaw ko. Kaya nagdrama na pagmaya ko mama. And before, ipagbasa na ko sa Ginoo nga katuloy yun na Ginoo, padloki, kadto makapatay sa imong lawas o sa imong makalabay sa impyerno. Pagbasa na ko ng pagka-morning, nagipabasa sa Ginoo ako. Grabe dyan kayo. Kaya mo dito, parto din ako sa akong mama, mabisita din ako. Magdrama din siya maayo. Umuhin mo kong desisyon, mukuyog pa ko niya o magpabilin dyan ko nga barog sa pagtuwa. O sa dihan ni barog ko sa akong pagtuwag, so na naglakaw ko, perti akong gilakaw, perti sa nakukuyawa, perti na ako, kaya mo sa kong dibati, basta sige lang dyan, Lord, ayaw tumuti ito, mamatay ko mamay ka na bahala, libiya dyan ko. Pero ayaw tumuti, Lord, hangtod siya makailan mo. And yes, indeed, nakailan din ako, mama. Pero sa sakripisyo ko, ako nang ipakita niya tanan kay, nakapulong ko ka sa akong papa. Gawa na ko matagay siya chance na makaka-feel siya na love din ako siya. So, mag-isunan, di pa saylo ta sa Ginoo ang gugma na nakanato ang gugma way pagdubat ug labaw sa tanan hinumdumi nga ang iyang paghigugma kanato may suunan extended sa atong mga kaanakan kasabot mo na Exodus 20 verse 20 to 5 and 6 dito sa Israel iyang gisulti ni Ginoo. Exodus 20 verse 5 to 6. Ang napulo kasugo ni sa Ginoo, ningon din ang Ginoo sa 5. Ayaw kayo ninyo kini, siya.
4. Ayaw ka mo paghimog mga Diyos-Diyos sa dagway sa bisan unsa nga naa sa langit o sa yuta o sa tubig. Ayaw kayo ninyo kini alagari o simbahan. Kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos abuhuan. Dili ako gusto nga may lain kamong simbahon. Silutan ko ang mga nakasala kanako, apil ang ilang kaliwa hangtod sa ikatulo o ikaupat nga henerasyon. Niadto mga nagsalikway kanako. Apan, ipakita ko ang akong guma sa kalibuan ka mga henerasyon niadto mga naghigugma kanako ug nagtuman sa akong mga subo. So makita na ito eksonan, ang gugma sa Dios to kalibuan, 1,000 generation. So kung kamo maginikanan din gugma mo sa Ginoo, maglakaw mo sa Ginoo, ang inyong anak, yan na nag-take care. O ang abot mo, 1,000 ka generation. Lamay lang ang inyong anak, makita mo sa inyong apo, niya o anak sa inyong apo. May na kayo nakita mo na, humana na dead end na ta. Correct? Kalibuan, kahenerasyon, iyang atimanon, iyang alagaran, iyang tabangan ang imong mga anak. Kan man ang kasiguraduhan sa mga anak, wala sa imong pagpaningkamot, nasa imong paningkamot, diha sa Ginoo, dili sa mga butang ng kalibutanan. Amen? Ya, gawas pa niya na. Kung kanina ako anak, kaya kisabutang na si Sarah akong anak, nagumasa siya sa Ginoo. Another 1,000 generations na siya, yung mga anak, another 1,000 generations na, pero ang Ginoo sa Ginoo, hindi kayo mo magumana po. Lahat ko kayo ninyo Pero asa na siya ko to? Kaupat generasyon, muhatag yun siyang chance. Muhatag siyang chance. Managgar pa yung chances ang atong Ginoo. Makiksunan, asa pamanta ni anak. Kasi pa may itong kahadlukan. Ang kalimutan, yan nagkaan mo ka-out-out. O nilot na kayo ang kalimutan, kaya naman ibarato man ang oil. Yaw, posible na mo, barato nagmay ang atong kurinti, kay mag-solar naman niya ta. But again, asa ang kasiguraduhan? Nasa inyong paningkamot o nasa pagbuhat sa Ginoo? Nasa grasya sa Ginoo, nasa kamot sa Ginoo, nasa pagkaayo sa Ginoo, wala na kumisyon. Amen? So sigurado na patalian ng Davida? O di pa ta sigurado? Now, munong tanang Davida ka mo. Kung katong naon. Mapasalamaton ba ko kanunay sa Ginoo o nagsigidi ako ko kabuklo? Masigi ba ko nakulbaan, nakuyawan, nagsigi o ka ng kahadlok, nagsigi o, uy, saan man, uy, la. Dito man makitaan, dito mo yung mga kabalingon na nagsigi yaw-yaw, nagsigi reklamo. O nakitaan pa ni mga kabalingon na matag-adlaw bisa sa kalisdanan ni imong Ginoo, salamat ni imong kalisdanan. Salamat sa imong itudlo ka na po ang Ginoo. Kikinanglan tama pa sa namatun malipayon diha sa Ginoo, nagadayeg sa Ginoo sa iyang kaayo. Ikaduha, mga tao bata nga kanunay makalimot nagipasaylo na ta sa itong mga sala, nagiayo na ta niya, nga iya na ta gitagana nga to sa langit, nga iya na ta gihugma o maayo, nga siya ang ato gayong Diyos na atiman sa itong mga anak. Nakalimot ba ta niya na? Kung nakalimutan niya na, balik ta sa Ginoo. Balik ta o angkla niya, balik ta kupot na Lord, bitaw ikaw ang tanan Lord. Huwag kayo mahimo sa akong mga anak. Huwag kayo kong kibaw sa akong ugma. Ginoo, apan kibaw kung anak ko ni mo, sigurado ko sa akong ugma. Mananggi na ta mahadlok sa bisag unsa. Di na ta mabalaka sa bisag unsa. Di na ta makuyawan ta. Kakuyawan na tumingin ta, ay, Lord, ay makuyawan mo ko Lord, no? Mupawi bitaw dahil ta, makuyawan mo ko Lord, ninaaman ka. Ikaw man ang akong Ginoo. Anong hadlukan man ako ang ugma? Kumadlo ko sa uma, daba ko'y mabuhat para sa uma? Wa. Nabay may tabungan nila, kumadlo ko? Wa. Nabay, mutunga pa ng kwarta, kumadlo ko sa uma? Wa. Pero kung magpasalamat kasi Ginoo, posible pa tagang kagwarta yung uma. Mo na ang Ginoo, muntabang siya every day na mangayo ka sa iyang grasya o gugma o tabang. Kisa atong daganan para sa mga tabang, si mama ay si papa, si tiyo is tiya at gawas. Mama itong balot yun ko, ang mga tuwa taon sa gawas, kapoy ka na sila, gawad-wad sila.
kita diri hayahay kata sa pulis. Magsuna, it's high time na ito take up na the next Sunday. Take up naman ito ako sa kuan about Christmas, but I will just finish it next Sunday kanina itong pagatukian. But let's just close our eyes. Kung ikupisal sa Ginoo, kung doon na kayo mga magili pa ka-heal, kung sa mga butana, ikupisal sa Diyos. Sala man na, nakikasuko, nakikalabot, kahingawa, ihatag sa Ginoo na, pangayoy pasaylo. Kung ginaginaw nga Lord, tabangi ko, nga makasalamatan ko, halipayon diya kanimo, di alamat kanimo. Ginoo, nangay kami pasaylo sa among mga sala. Sa mga dapita mi Lord, ni pakyas, diya kanimo. Sa pagpasalamat ba, sa pagkinumdum ba kanunay sa mga gamhanan butangin ng ibuhat sa among kinabuhi. Pasaylo ami Lord. Ug nangay may napahinumdumi kami sa among mga nadawat na kanimo sama sa kapasayloan sa among sala, sa among kaluwasan. Sa mga anak nga sa Isus, sa mga matag-adlaw mapasalamaton mi nga naa pa mi o di ba Lord, mapasalamaton mi o naanda na sad mi mo lakaw ni yung kalibutan. Kung Lord, kung na may mga kahadlok, Lord, para sa uma, sa among mga pamilya, pasayloa kami, Panginoon, aniya kami, among itugyan kanin mo, ang among kahadlok, among kahingawa, tabangi kami, O Lord, na maglakaw kayo diha kanina. Kaya ikaw lamang ang makatabang sa natabusa ka na mo. Apin na sa mga kanakan, anak sa mga kanakan ba? Dalayin ko ka, O Lord. Salamat, Amahan. Imo, kadaugan, nagamayaan lamang kay ikaw ang Diyos, walay lain. In Jesus' name, Amen. Let's come and sing our last song.